personal nga gibisita ni Oscar Oka Pasaporte ang angkor sa Padayon Pilipino program sa RPN DYKC Cebu uban sa RPN News Team. Ang bata kinsa gipaputol ang tiil human na infeksyon dihang gitahi sa dili rehistradong nurse sa Toledo City Hospital. Kaya ko may ideya, kano sa aman na itabong natunog sa kung sino katunog? February 4, Martes ko siya niya. Natunog siya sa bindo. Hindi ka na siya iskwilahan ba niya dahil ka na ma'am siya kwarta. Dali na to siya dali niya, na siya kwarta, ipalit siya. Dito sa tinahan, niya, dayon kay tawag mo siya sa iyang classmate ko. Di man ang tinahan, di na silingan ra. Oo. Gitawag siya, pero humana siya palit. Humana siya palit. Kung sabay ang ipalit, Siyempre hindi palit. hindi. Ano, humano palit, gitawag siya sa iyang kadua. Duwa sila, yung nagkasinabot sila, at bang naman kay Sapa. Ano ana? Igura nila bang sila. Dito natunog sa bindo. Di man dapitas tiil niya. Wala na no? Wala. Diri nga mo ini ubag kang hugot ba hugot Ang bandage ubo sa loko-loko. Diya kan sugod. Ang sama din hidipita. nga diri dapita. Anapit sa 4 sa alas 5 sa hapon. Yatiman dahil mo dito sa emergency room ang bata. Mga alas 5. Mga alas 5. Natahi na din siya. Kinsa man tong nagtahi? Kanang akong pagtanaw to niya, nurse niya, mo to namin nilink na kuan nga, dili man din siya kanang Lisensyado. Pag-abot ninyo anang alas 5, inong na tong alas 5, wala na yung doktor ni Hiling Dayon, katurang nurse. Wala. Wa may kanang doktor nga ni kuan sa kuan, ni dool sa kuan. Unya, pizza 4, pizza 5 pagkaupa. Unsay na itabo, pizza size, unsay na itabo. Pizza 4 niya, pizza 5. Sige siya gilak-gilak nga, pizza size. Sa size ana sa gabi kay kanang kinang siya gilak. Sa katumarang katanggal, di man siya mukuan. Ito, naka-decision ko akong gitangtang ang katong elastic bandage. Pagkanaw na nako diri kay itom naman kaayo diri. Mura man ka nang napaso ba diri sa luyo. Pero maluthan ba? Sa Tubig ako. ya diri lang Ano man to? Unsay rason? Katong kuan sa katong giugtag nga bandit. Diri nga lapra ang itom o napasok ba? So sa pila ka adlaw to? size Sa gabi. Sa gabi, so mga tulog ka. Adlaw na. Size sa gabi niya. Dayon kay Ang iyang kalagom, naabot ka diri. dari. Oh, Dinin sa kos ka ng imong tikod. dali niya. Be. Ang apil ya, ang sama diha Sa sa mahara diri niya. So ang complaint name atong nagtahigid ma'am. Wala sa pagkakuan sa complete name kay Wa ni pala dito sa hospital sa wala ka sa tumat. Pero ngayon naman ang katong ito sa head sa hospital na ang katong naka-duty atong kuan kay wala nila ka balik og duty room. Buka po sa designation ato tahi sa sense nga sa to dili ko registered. Nurse. Unay nakakuan niya dili dito siya registered. So unsa may ihimo yung lakang after ato? Pagkuman ato kay ni kuan ko ni file ko complaint dito sa Toledo Hospital. Pero na ni duol ninyo. Na ni doon. Unsa may mga pasalig nito? Si Sir Ayan. Kuan sa namo, tabang ko sa namo. Okay. So sa mayo pa may correct outside. Si panasad. Okay. So dito ta sa part sa ato first na hospital, public hospital ni sa Toledo City nga yung gidudahan adunay lapses. Dito bag na ba sila sa mga kwan complain ninyo? Kuan na lang ko sila na kanang state ra man to katong dako sa kanang kuan. Kuan siya nga naayod daw sila yung system ang content. Approach na ni duol ninyo. Approach niyo rin sita. Wala pa. Okay. Okay. So mura na ilang kimo after 2 hours kada follow up. Ha? Wala na sila ni follow up ninyo. Wala. Kumat paggawas ng statement nga doon sila tax ang ko nila. Wala sila ni hatag og dugang pang wala. Okay. So karon usa may yung gisingkit karon justisya si ana so may gusto niyo may tabo. Sa imo ma'am. Si pinahan si 10 anyos nga na. Siyempre, justice sa akong anak sir kay di ba lalim sa lang itabuan niya. Ay santo dani niya yung kanang dala-dalaon.
Kasi sa imong nung gisangayo. Dahil support akong anak sir. Tagan nila pagkagat. Sayang para sa future ba? Ang tabang. Kabag-abag ito na ako. Gasto. Sa hospital. Sir, kung decidido ba mo file og kaso patok sa mao nga pangalanan? Ma'am, Yes sir. ha? Sige sir. Dili mo. Kani agi adlaw ni kuan naman mi file namin dito sa DOH. Okay. Okay, ako to. Okay. Saan may update ako sa yung file ni yung kwan? Sige pa po sila kuan. Investigaran niya ingon man to nga kanang kung ano rami kung takong rami o kung sa kuan. Nagbibiman sila. Okay.